Dong. Sus, ato ba nagod-rigod? Ayaw na pang luod. Dali na. Ito ba? Kasi di magluod ana nga. Muram kang muhawd sa lig kay magwang muhawd naman ang kanon sa mga katigayunan sa tuang mga ginikanan. Dong, wala ko ng hawd. Katungod nga na ako kay ako biya ang magwang. O syempre, kinsa may unang ning gawas ng kalibutan na. O ako di Kung buhi pa tong si mamag si papa. Oo. Ang manghod yun na mo'y pilangga. Manghod ko. Duha ra gud ta dapat ikay magbuwang. Ikay mo sabot ako manghod ko. Dapat ako agi unta ng katigayunan. Unsa katong giingon ni papa nga yuta. Mao gani. Ikaw ang manghod. Ako ang magbuwang lagi. Nadugay naman sang nangamatay. Kinsa ba anak padako nimo? Di ba ako? O di, gani na. imuha na lang ng kuan nga. Pakonsuelo na lang na nimo nako. Dili ko to na unti. Dapat mo sabot ka nako. Imo na sining ihatag o pabor nako kay ako may manghod. Hapit naman sa kama. Matapos aning kalibutan na po. Unsa man taon. Ha, grabe ha. Gitungo na ko nimo. Tungod ang anang yuta. Gitungo na ko nimo. Wala ti ka tunguha. Ang ako ala nga. Dili gusto mo sa kanya imuhon lang po. Wa po ko ako ah. Unsa mo taon ka? Unsa ni mo yuta? Maura ba na imo tabon ra sa nimo kamatay nimo? Sige kini. Aron mahilom na kamuwag ta na imong pangluod nga rin ako. Ala, moingon muari mo to si attorney ron. Anam to siya nga iyahan ang basa ang last will ang testament sa tumang ginikanan kung unsa man gani tungaon na lang nato 50-50. O, kana? 50 ako 50 imo aron way lales. Naraman din kung bisulti pa kadana na kinsa ma ato na si attorney Tabon Suka. Si Tugsok ay nato sa Tugsok. Si Tugsok Ilisa ay. man taog ilisa sa Tugsok. May nanon ka na 50-50 yuta kay listen sa kayo duha ra ko ta ka managsuon nyo. Puro bi tawo mga menyo. Oh, sige. Dapat tunga gyud na siya. Kalma na, kalma. Gutom din niya ate sa kiyanan. Maol na ning itaa siguro nga gibili ni susimog no si Simari ay mao ni nga gikagubtan sa ilang anak. Mao ni akong gari. Pusayo na ko sila. Di ako rin nahibaw aning titulo aning itaa. Limuta. Nabakas Petra na Petro. Anak ni Susimag Susimo. Sus ni anak gitaon ko sa payag ni Susima og Susimo. Asa karon ni Petra o Petro ay. Yo. Boss, Hi, attorney. amo na si attorney. Attorney Tugsok Tabon Suka. May kamo ikay Susima. Unya, Susimo. Dili oy. Si Petra ni siya. Petra di ay. Si Susimo, amo din ka. Di pareham ko kag naong sa imong inahan. Ikaw sa parehas kag naong sa imong amahan. Oo, mao di Inat sa kuda. Petro di no. Salamat ni attorney kay ni ari juga kay tulo na jud mi kabuan nagsiglalis jud sa akong ate gyud kay tungod lagi sa yuta lagi nga kabilin sa akong papa niya wa gyud mi kibaw kun unsa gyud nagidakon niya pila na hektarya ang yuta nga iyang gibilin. Niya, attorney. Nang luod siya nako kay abi niya nga ako na lang kamkamong tanan. Ingon sa nga ikay magkuwang. Di ingon sa ko nga dapat ako manggod. Nya karon kay ni ingon mi siya nga ay attorney ko no para mabahin ko ng tarong ang yuta. Yes, Nya attorney. pilam yun na kay hektarya attorney kay very excited na gigawa. Excited. Dako kayo ng Okay. hektarya sa inyong hiyota sa ginikanan ninyo. Pero kinitanan diri mauni. Oh. Pero ako nang napalit. Mao nga gisultian ko niya kay haron di mo mag-away ang kapili ninyo nga yuta nga inyong ipabahin aron di mo maglalis yon. Kanira siya. Maora ni. Kining abuhan. Maora ni iyang gitugon. Way labot ning kaldero kay dadong ko ni moa. Kay wa koy kulong agan dito sa moa. Attorney, sure jud ka? Kanara? Sure ko. Mauni akong giari para nga di mo magsigig lalis. Mao ni Oh, kinsa mo tagihan ning bato. Kinsa tagihan ng yuta. Imuhal Oh, na sige. tanan imuhal natin. Mag-pick na mo kay madress ako. Uy, ingon ba? Ay, paminaw. Ingon ba ka ganda nga? Manghod ba ako? Ikaw di dapat magawang sunod sa'yo. Nagluod ba yan? Wala. Imuhan na lang natin. Hangon ba ka? Imo na na. Imuhan na. Hangod ikaw na. Sige, ako na lang.